Maayong hapon, Sugbo. Maayong hapon sa mga pinalangga o binati na akong mga kaigsuunan sa lalawigan sa Sugbo. Aniyan usab kita nining atong matag adlaw nga pagtaho kaninyo karon Biyernes, Mayo 8. Mutaho sad ko ninyo nga dunay nangabot kaganina 43 ka OFWs. Niabot sila sa via Cebu Pacific flight nga ni dunggo sa Mactan Cebu International Airport alas 11:30 sa buntag. Magpasalamat ko nga gisunod gyud ang atong gihangyo nga protocols nga sila una sa tanan gi-subject usa o ilang swab o testing gyud dito sa Manila, PCR testing, and kini sila negative ang results. Pag-abot dinhi gidiretso dayon sila gihapon sa pagpa-kwarentina dinhi sa usa ka hotel sa Cebu City. So all of them kining 43 ka OFWs ani akaron on a 14-day quarantine. I-testing na po din sila usab, no? Testingan na usab. So they will be on a 14-day quarantine na akaron ka-check-in karon og usa ka hotel dinhi sa Cebu City. I-process pa ni sila karon aron masabtan kung kinsa ni ini nila o pipila ang muuli unya pohon sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod sa probinsya o pila usab ang magpabilin dinhi sa Cebu City o kaha muuli ngadto sa Mandaue o sa Lapu-Lapu cities. Ang duna sadtay napaabdan ta og usa ka report kabahin niini ni Elvira Manulat nga adunay thyroid gland cancer stage 3. Kini siya taga Barangay Kugon, Compostela. Makaluluoy kaayo nangayo og hinabang busa ato gayud ni dayon gikontak og nag-provide na ta didto og bugas, oatmeal, gatas, mga canned goods, paradaan po nato ni vitamins, ang kaning tube nga iyang kinahanglan, kaning nasogastric tube para makasud ang pagkaon, itaod na ugma sa doktor ngadto mismo sa iyang balay. Ang una nilang hangyo nga dadon sa ospital, apan lagi kay walay makabantay kay duna usab ang iyang bana ing gibantayan nga senior citizen nga ginikanan walay mabilin, mao nang gikahukman nila nga anha na lang sila magpabilin sa balay, dadon na lang tong oxygen tank, no, abili di ay katong tube nga maoy ang doktor sa ang MHO, ang municipal health officer sa Compostela mo imo adto sa ilang balay aron sa pagtaod ni adtong tube nasogastric tube para sa iyang food intake. Now, ang atong tindahan sa Kapitolyo, sa naman ni Maribek, pila naman imong alkansi? 7 million na atong collection. Nakakolekta na tag 7.5 million. Ang sa second katong replenishment Unya. bayad na sa 362,000 katong palibito. Ako naman yung gibasa. O nag-increase na sila. Okay, ang atong second, naka-second round na ning Bourbon ug Tabuelan, nagbayad na sad sila, nagsugod na sad ang atong collection nila. Og nakasugod na sad og distribute nga ri sa South sa kadtong baratong baboy og manok. Atong kagahapon dito matos norte ang atong
ipakita nga example. So diri sa south, di ay sa lungsod sa Santander. Ang abot na ang baboy isod ni freezer o ibaligya ni atong palit ani 125 per kilo sa pork belly o ibaligya ni og 112 kay less 10%. So ibaligya ni 112 kapin 112.50. Unya ang kaning sa aping ang kuha nato 110 baligya ni nato 99 para ni ninyo aron sad palahi usahay ba o di lang pirmi sardinas baboy na sad sugba pag yun pangita mog suka ha na maligya ra ba sa detag suka na dito next batch na putay barato kaing suka Nag-donate lang ko. pan magpasalamat sad ta sa atong gipalitan kay donate karon o di manghatag puta nig suka nangan ikaw yung ipakapi na lang na sa baboy. Tumo na atong tindahan sa Kapitolyo. Nang hinaot ko atong second batch, musugod na sad sa pagbaligya. Kay daghan gyud kaayo ang naghangyo ni ini nga unta maablihan ang ilang lungsod. Usab ni ining tindahan sa Kapitolyo magpaalkansi alang kaninyo. Ang atong bagsakan center, wa ta ka report gahapon. Busa mo report ko for May 7 a total of 24 truckloads ang niabot dito sa atong South Bus Terminal. Kini mga utanon, buko, saging na asay buwad og naapay mga atsal og sibuyas og isda gikan sa Argao o Tanon, Barili, saging og buko sa Bugos City da ay niabot dito nga buwad. Unya sa Dalaget, of course, ang atong vegetable capital of Cebu, mga assorted vegetables o apil na mga atsal ug sibuyas. Sa San Remigio, isda ni abot duha ka truck ni no. O sa Cebu nga mao ni top notcher pirmi murag nag apas-apas na ni ug sa Dalaget assorted vegetables usab ang na delivered dito. Total nato nga estimated volume nga na-delivered dito sa atong Bagsakan Center, 64,140 kilograms. Kagahapon. Karong adlaw, as of 4 o'clock, imong cut-off. As of 4 p.m., duna na tay 13 truckloads for a total of 50,500 kilograms. Again, gikan sa Dalaget, mga utanon, sa Barili, kaning buko, Argao, utanon, isda gikan sa San Remigio, utanon gikan sa Sibunga o saging. Ang nakalahi rong adlaw kay doon na lahi nga transaksyon. Unsa man? Dunay truck nga walay sod nga gikan sa Dalaget. Gikan ni sa local government unit sa lungsod sa Dalaget. Mayor Jeffrey Belsinia mao nagpadani ini. Unya ni-load ni siya pero dito sa South Bus Terminal og 225 bags or 11,250 kilograms nga rice and corn. No, bugas og mais, bugas humay ug bugas mais nga gikan sa Mandaue City. Kaniadto, moadto pa ning traka unta ngadto sa hain nila pick-upon. Tingali mahasulod pa tayo ni carbon. So, exposure na sad. Karon na-arrange na nga ang kadtong ilang tigbaligya sa
bugas humay ug bugas mais didto na gidala ngadto mismo sa South Bus Terminal. Mao na namoy pictures no? Ha? Nga gipadala na ang truck walay sulod gikas Dalaget. Pag abot dinhi sa South Bus, nagloading na sila sa bugas humay na makita na ninyo. Gisumpot ang duha ka truck. Dagko kaini nga mga truck aron pagbalhin sa mga sako ngadto sa truck nga gipadala sa local government of Dalaget. So I'm happy to tell you nga kining atong solusyon nga dili na kinahanglan mo congest pa didto, musagol pa didto sa carbon, sagol pa didto sa pasil alang sa kasiguruan sa atong mga kaigsuunan sa mga kalungsuran o makatabang sad. Kay aron wa na kay samok dito sa carbon anang delivery. Karon kini atong solusyon nga gi-offer nato ang South Bus Terminal, makita nato nga it is really working. And I congratulate our local government units nga karon nag-patronize na sa South Bus Terminal. Pasalamat sad ta sa market administrator sa carbon. Isengan sa market administrator. Si Mr. Jonil Matugina kay nitabang gyud sad sa pag-inform sa kadtong mga pumapalit. Ang ato sad City Agriculturist, salamat Cebu City Agriculturist. Iseng ha? Mr. Joey Baclayon. Thank you kaayo sa inyong suporta nga gi-extend sa atong provincial agriculturist si Dr. Roldan Sarahena ug magpasalamat sad ta sa atong mga municipal agriculturist, city agriculturist sa inyo usab pakig-abag sa probinsya sa Subo nga nahimo gyud ni nato. Ato gyud ning nahimo nga efficient nga solusyon sa kanhi giatubang nato nga suliran kabahin sa delivery of goods gikan sa atong mga kalungsuran. So that is as far as our Bagsakan Center at the Cebu South Bus Terminal is concerned. Now, I would like to thank, kung inyong manotice, ako bagong gisulob nga kaning personal air purifier, gihatag ni Congressman akong kanhi colleague dito sa Congress, sa 16th and 17th Congress, si Congressman Edgar Sarmiento, o gihatod gyud dinhi sa iyang twins, si Jasmine and Jennifer Sarmiento. Salamat kaayo, Congressman Edgar Sarmiento, Chairman of the Committee on Transportation in the 18th Congress, kining kasamtangan nga kongreso. Gawas ani itagaan pa gyud kog mga unsayngan ani kaning UV light no, para sa pagkuani, para sa pag-sterilize, para malimpyo. Gusto ka kat ato nalimpyuhan na imong kuan diha, ha? Thank you kaayo. Para ni sa usually ako ning gamiton usually sa sakyanan. Nya gawas ani kay para ni sa mga medyo dako-dako nga areas. Di pa gyud personal. Ting ang uban ninyo naggamit na siguro ani. Kisa may kamao mo paandar ani. Lah, di ko kamao paandar. Uy, paandaran ni Bi. Naklaro noon nga pag kay ko kagamit da. Sa mo ni pag-andar. Nana, nabira na. Kasi lang battery na pa kuan. Sa man lagi. I-charge pa di ay nago. Sorry ha. Chargeanan. But salamat kaayo. Kong Edgar Sarmiento, salamat kaayo. Jasmine and Jennifer Sarmiento. Kanisiya mo release nig mga negative ions
kay aron maka-create og protective shield libot sa imong up to pila ka meters around you. Oo. Ay nasad ko laing gigamit mo tuy labing una gyud nako. Hinatag to sa akong anak ni Paulo ug sa akong umagad nga si Michelle. Ako lang yun yung gigamit ron para makapasalamat yun ko sa gipahatod. Thank you for your thoughtfulness. Okay. Dagan bitaw nangutana ka kung saan ako nang isulog niya ang asa ko magipalit. Oh, aw kani, I think available ni kang Jasmine and Jennifer Sarmiento. Kung mangutana mo, nanawag. Mr. Clean, Dr. Clean. Ayaw nang Mr. Clean, kay sabon mo na. Dr. Clean. Oh. Kanini, kanang muimit dig mga negative ions, so kanang mga pollen, mga allergens, bacteria, viruses, ma-neutralize na niya. And I really, ever since nagsisad ko gamit atong gihatag ni Paulo nga NBC Clean, murag wa na kaayo ko mag-allergy, murag wabi ako ani mamrigya ha. Abi pa lang nag-promote ko. Nagpasalamat lang ko ani. Wa ko na maligya ani ha. Kung gusto mo palit, tawag si unsay number ni kuan? Ni Jennifer or ni Jasmine? Kay murag pwede mo kapalit ngadto. Tawag lang si Amor. Ang number ni Amor sa man. Bisan si Kong Red. O di ara si Jasmine. Gusto ba ka siya ihatag na tong number? Pag message lang nga ri kang Amor or nga ris Capitol pangutana. Nya amo sa pangutanon si Jasmine. Pero I think pwede mo kapalit aning mga kuan. Kaning mga kani clean air everywhere. Mao ni. Kadto sad ko kung ko To apa? katong UV. Bito UV. Kana sad UV light. O mao man ni siya, di ba? Mo ni pero ang gamay lang ni. Oh. Kani pawa ni tanan virus, tanan bakterya, tanan ungo, tanan wakwak, tanan ngilad ug nang. Mawa na. O di ako gihatag sad ni. Thank you kaayo atong kanhi nga board member Mikmik Miranda. Salamat kaayo Mik. Kani kuno, o kani that's what they're doing, i-plug lang ni nimo, inigwa na tao for an hour bantingali and sterilized ang room. Oh, so mao na. Pero ako na maligya ha. Katong mga interesado, tawgas Amor. Wala wa sana na maligya. Siya lang imuhatag si contact kung asa na makuha, mahimong mapalit. Kanisad ako gining gi-endorse. Ako gyud noon moingon gyud ko nga mga hinti gyud ko ani. Mga hinti gyud ko ani. Ang akong gi-endosar isip ahinti bahin ani. Wala ko'y komisyon. Nag-endosar lang ko. Ako gyud ning giawhag mong tanan nga i-boost gyud ang inyong immune system. Kay sama sa bisag unsa diha nga sakit-sakit, lahi ra man gyud. Kung ang inyong immune system inyo na nang gilik-on, kay gitagaan ninyo ang inyong lawas og fighting chance against bacteria, against any virus, against any sickness. Busa karon pa lang ang akong giawhag ninyo nga manginom ta og turmeric, kanang turmeric ang Bisaya ana duwaw man no, kanang gagmay bitaw nga yellow nga luya nato nagpa-propagate nako karon aning turmeric na asay baligya sa local government of Alegria nga turmeric powder na po'y turmeric tea bags na kanang tea kay kana anti-inflammatory makatabang kayo na nato sa atong kaugalingon nga immune system. Inom ta ni ana pwede sagulan pod og or on its own kay vitamin C man na ang limonsito.
kanang atong calamansi drink. Inom ta ana. Sumbong mo ha og mahal ang limonsito, tingig mo kalit og kamahal. Ang atong price ceiling ana 60 pesos per kilo ra gyud. Sumbong dayon nako mulabaw ana kay atong palihokon ang Department of Agriculture. Kaganina nagmeeting mi sa Price Monitoring Council, Provincial Price Monitoring Council. We would like to congratulate, by the way, DTI kay ila gyud gitinuod o inspection ang atong mga commercial establishments, mga supermarkets, mga groceries, ug unya dunay gipang isyuhan og mga kanang notice of violation. Ako nung tato basahon pero tagaan lag chance. Duna na manggutay price ceilings unta. So we would wish nga ang atong mga supermarkets, groceries mo abide by that kay or else you'll be in violation of the law. Unya dagko ra ba kay multa. So grabe ang lihok sa DTI. Ang Department of Agriculture ilan ni tubagunon kanang presyo sa bugas, presyo sa mga kanang itlog, kanang baboy, baka, kanang manok, apil na ana ang limonsito. O niya, ang price ceiling nato sa limonsito 60 pesos per kilo. So sumbong mo, mukalit ka mahal kay giindusar ra ba na nato, nangahinte ra ba ko karon. Nga kana ato gyud ni sundon ni atong mga home remedies. Of course, exercise under the sun kanang if you exercise under the sun labi nag buntag gikan sa alas 7 ngadto sa alas 10 or 6 o'clock or earlier, that's a lot of vitamin D na inyong makuha. Ug unya kani panahon pa ni sa mga lulo sa atong lulo. Unya daghan gyud kaayo na karon who will swear by it. Giubos sila gani doon ako tingali kamo nakahibaw sa ani mga testimonials sa mga naigo og coronavirus dito sa US, dito sa UK nga mga Pilipino nag-steam inhalation, nagtuob, kanang tuob ba? Steam inhalation. Amo ning gamit sa among mga CPDRC inmates nga dunay mga symptoms, gihilantan, giubo, plus positive pagyod. Pag-testing na positive. Apan karon wa na. Nawa na ilang symptoms. Kay gipatuob na namo silang tanan ug unya gipainom og limonsito, nagpalit mig usa ka bakat. Salamat by the way, wa pa bayri. Gidonate usa ka crate nga limonsito. Kisa may ni donate ato. Gidonate. Mo na gipainom nato, gisagulan pa gyud nato og turmeric powder nga atong gipalit gikan sa lungsod sa Alegria. Makapalit mo ngadto by kilo. Ato nang gisagol karon wa nay mga symptoms na wa ang hilanat, wa nay ubo. Tinuod ba dok? Ikaw istorya ra ba nako? Tinuoray ka? Oh, tinuod gyud ha? Oh, kada buntag gi-monitor ni sa atong IPHO, ang atong Integrated Provincial Health Office. And as of today, wa na sila yung symptoms. Wa na ang tanan, no? Ang tanan. Okay, nahinumdum mo 17 ba to? Ang positive. Ang jail guards 7. Now, katong 17 daan na to yung mga symptoms daan. Mao na ta isolated na gito sila daan. So karon pa lang wala na, nawa na to. Ang ilang hilanat, nawa na ang ubo. Ug unya ang atong jail guards nga 7 nga gi-isolate wa sad, wa na sing mga symptoms. Simple ra, doable. Unya kanang affordable. Steam inhalation, magkuha lang mo unsa ba inyong sudlan, planggana ba, takuri ba? Basta kay nalay init nga tubig. Unya magtabon lang mo og habol or tualya. Kapila man ninyo gi-steam inhalation? Twice a day. Kaduha sa usa ka adlaw. Ang atong gipainom nga limonsito ug turmeric 2 times a day pod. Unya vitamin C pagyud do, beyond that
3 times a day. Vitamin C, mega dose. Tinud-anay gyud ni, that is documented na ayo ang atong mga CPDRC inmates. So, we are pushing for this. Home remedies, na gawas ana, liguna ang inyong immune system. Kaya man na, pwede magnanom taron o kanang duwaw o kanang luya. Kaya kay na nga itanom. Makagargle ka with salt water, na may asin, na may tubig. Sa gula ang duha. Dayog limugmog o dili limugmog, gargle ba nga rin? Kinanglan mo gargle ka. Dili na, lain tong limugmog ha. Gargle yun, gargle. Saan na sa gargle? Ha? Ha? Di lagi, limugmog. Kanang limugmog, ana na, ang gargle. Mo na gargle. Kaya ka na bang, aron, ang throat ni mo ba? Sa o pag-abot ni ana, kung di ara limugmog, ang ngipon ra nimo anay mawad ag COVID, pero ang COVID di man diri, ana, gargle. And then, of course, kung na may vitamin C, vitamin D, vitamin A, B, C, D, E, F, G, zinc, kaning mga vitamins. But I think the most doable yun, ay limonsito, luya, tuob, simple ra kaayo, panahon pa na, skaraan, pero tried and tested. And I am really advocating this sa atong probinsya. Nang hinaot ko, i-adapt yun ni sa matag panimalay. Kay kaya man ni, mahimo ra man ni. Di man ni kay ingon, mamalitag special nga equipment, mamalitag special nga ingredients. Dili ba ya? Everyday, available ni, affordable kaayo. Maura gyud na ang akong ihangyo ninyo, pagtabang sa inyong kaugalingon. Boost your immune system. You strengthen ang inyong immune system aron matagaan ninyo og igong kusog ang inyong kaugalingong lawas nga makigbisog niining coronavirus or sa bisag unsa man nga sakit. So, I hope we are all agreed on that. Okay, we will keep pushing for this. We have already advised all of our municipal health officers and city health officers, as well as, ang atong mga hospitals karon, provincial hospitals and district hospitals, are adopting these remedies because these are so doable. Soon, nagpakuha na ko planting materials ni ining luya og duwaw kay og limonsito kay unahon nato patanom ang tanan nato mga ospital aron diha ra mismo nila kuhaon ang ilang itimpla nga calamansi juice or itimpla nga turmeric or salabat nga tea drink. Okay, just a brief shout out. I just read my Viber messages kay tagsar kay kumutanaw. I just like to say hi to Congresswoman Lucy Torres Gomez. Kay gipadadaan ko message nga makatawag gyud kuno siya nako. Labi na atay kalingawan. Kana magud usahay na mga gay kay uba nya abi ka nila og di nako ni sila pangitaag paagi nga kalingawan or nakatawag gyud kuno siya adto ni Rizalito. Kinomdom ka ni Rizalito? Katong nagkiat? Nanawag na pasaylo. Oh, nanawag na ngay pasaylo. Wa na siya magkiat. Nagunsa man siya dito sa Aklan. Anyway, Congresswoman Lucy Torres Gomez, hi, gimingaw na kay ko nimo. Suod kay nako nga higala. Kauban nako sa 16th and 17th Congress. And of course, Mayor Richard Gomez. I would like to congratulate this power couple and beautiful couple. Kay antod karon Ormoc continues to be COVID-19 free. Wala pa'y COVID cases gihapon reported. So congratulations and keep safe. So dinhi na lang usa ta. Oh.
naadi ay atong mga donors. Daghan gihapon kaayo ang nag-donate nato. Gikan sa Steel Asia, 1,000 ka PPEs gidala dire. And I'd like to thank the President, Mr. Ben Yao. Salamat kaayo. Thank you for these 1,000 PPEs. Gamit gid kaayo ni sa atong mga ospital, sa atong mga frontliners. Ang Jomer Lim of Adaven Trading, 720 pieces vinegar and 540 pieces soy sauce. Paliton man ta ni namo kay atong ibaligya, di ba? Di na rin natong ibaligya kay gi-donate man. Unsaon man ni? Sample man ni, ato na lang ni ipod ipanghatag. So, salamat kaayo Mr. Jomer Lim of Adaven Trading. Ang Philippine Taoist Temple Incorporated ug kini para gyud sa atong mga CPDRC inmates. Thank you kaayo. Naghatag og 2,000 pieces of surgical face mask and 6,000 pieces of vitamin C. Thank you. Kining vitamin C we are also giving now to our uban natong inmates. We have 1,700 plus, almost 2,000 inmates. And dako kayo ni tabang yun ang inyong gihatag nga vitamin C. And of course, ang surgical face mask. And we also continue to thank the MSOI warriors for your steady supply of packed meals. Henry Chua and Jenny Ong of Cardinal Bake Shop. Thank you. Doon natay some pictures sa atong pag-turnover sa CENTCOM personnel sa mga packed meals. Nag-turn over sa Philippine Coast Guard atong kita appeal na karon. Ako sad kayo tabang manggod ang Philippine Coast Guard nato. Labi na sa pag-monitor sa atong mga seaports. They have been very very supportive. So we turned over 219 food packs nato sa army soldiers nato ang dito sa atong mga sa kuan ni no sa army nato no. Oo. Dito sa CENTCOM 824 packs. This is under Colonel Borja. So thank you kaayo sad kay kining atong mga army personnel nitabang ni sa PNP sa ilang pagman sa atong checkpoints. So we have turned this over to them. So that is it for today. Nang hinaot ko nga niining atong inadlaw-adlaw nga pagtaho, bisan man tuod nga makadungog mo nga napuna na sad ang positive cases sa lain-lain nga mga dapit. Apan nang hinaot sad ko nga makita ninyong ang provincial government aning kamot nga dunag say angay nga rason nga dili ni maoy atong mapadayunan nga kalisod. Doon na gihapoy moabot nga kahumanan aning tanan. Ubisan pa man taliwala ni ining ato karong giatubang nga dakong hagit. Adunay mga positibo nga mga butang nga atong gihimo. Kung doon na may problema, pangitaan natong solusyon. Ang problema kabahin sa pagsagol sa mga mag-drive, mga sakyanan, magdala sa mga abot, musagol dito ngadto sa Carbon, adto sa Pasil, nahadlok nga inibalik unya sa mga lungsod, ang mga driver, ang mga pahinante, magdala unya og sakit, ato na nang nasulbad, naa na sa South Bus Terminal. Ang problema nga naglisod kay walay mapalit, mahal ang bugas, dili dali-dali og abot ang mga palaliton kay nikalit og mahal, naa na ta gibutang na nato ang tindahan sa Kapitolyo kung diin ang atong mga kaigsuonan makapalit og barato nga bugas, mga dilata ug uban pa nga mga basic necessities. Og
samtang man tuod adunay mapuno nga positive case dinhi ug sa uban pa, apan makita gyud nimo ang paningkamot sa atong mga opisyales, sa atong mga mayores, down to the barangay and hasta na sitio level. Kay karon grabe ang pagbantay sa atong mga kaigsuonan, hasta na sa sitio. Ug kana makita nimo ang pagsunod sa atong mga patakaran tungod kay pura buyag lang ang sa probinsya sa Sugbo, ang number of positive cases so far have been kept at a minimum. We hope that dili na ni madugay kaning atong enhanced community quarantine. Kay nasayod ko nga ang ekonomiya labihan na ang pagkaguba, labaw sa tanan ang katawhan, labihan na ang pagantos. Busa mga liupo tas kay tasan, Senyor Santo Niño, sa atong Birhen de Guadalupe, nga padayunan kita sa pagpanalipod, kay aron dili na madugay ang adlaw nga kining ato karong enhanced community quarantine mahimo na nato nga mapalugwayan o maka-graduate na ta ngadto sa general community quarantine, or kung sa ato pa nga giplano karon gikan sa ECQ or enhanced community quarantine, mo transition na kita sa enhanced countryside development. Development alang sa probinsya sa Sugbo, kung diin adunay daghang oportunidad ang mga Suboanon sa probinsya sa Sugbo nga mapaarang-arang ang ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kanunay ayaw gayud kamo kawad-i og paglaom. Ampo lamang gayud kita kanunay sa Dios nga makagagahom, kay sayod ako siya nagpangga kanato. Daghan kaayong salamat ug hangtod sa sunod nato nga panagkita ugma Sabado. Kini ang Probinsyana, signing off.